Anyway, mayong adlaw di ay sa atong tanan. So kani day mao na ni ang atong part 2. Pag human din ako pamalit nilang fatherland day, silang gustong paliton mo nang ako silang gipa-relax diri og isa ka oras og tunga. Kay lagi layo kay ilang biyahe day og gikapoy pod sila ba. Og nakita sad nako day ba nga nalipay ra pod ay siya nga ako siyang gipalaag diri sa iligan. Mo nang niana ko sa ila day nga mopahuway sa sila og isa ka oras og tunga lang ba. Og ako sa silang gipatry ana day kay lagi daw daghan na daw kuno kay panuhot ang likod ni fatherland. Kay karon man gud day nagminyo bitaw na siya ikaduha day, grabe na jud nakahago ang iyang lawas. Kay lagi man ibalik na po na siya og uma. Kaysa wala pa bang gud na siya nagminyo day, hayahay jud kayo na iyang kinabuhi. Kay gawa sulod na lang gud unta na siya sa moang balay day, kay ang gusto man gud namo sa ako ang mga igsoon ba nga mag-enjoy na lang bitaw siya sa iyang kinabuhi. Og mao day ni ang bag sa second wife sa ako ang fatherland. Pagkakita man gud nako day nga guba day kayo iyang bag, mo nang nagdadali kog palit adto sa bag area kay lagi samtang nangatulog pa sila. Kay naluoy man gud kay ko nagtan-aw sa iyang bag ba. Muna ni palit lang ko og bag day nga temporary lang nga baratuhon lang, kay lagi na makoy daghang bag diri sa balay nga baligya, mo nang tagaan na lang pud nako siya pag makauli kog balik. Og kani nga time day is naabot na day mi ani sa Robinson. Mo na busy na jud kay ang mata ni fatherland, kay lagi sige siya ana nako nga nindot ako no kay ni nga mulog dako no kayo pis lang. Kay sige man gugog ana ni fatherland day nga mulaag pud unta siya diri panalagsa sa iligan unya, kay di man lagi siya day kay di daw niya biyaan ang iyang hayop. Kay alas 11 naman lagi ni sa udto day, mo nang ni ana ko niya nga mangaon mi diri sa Kuya J. Unya pagsulod na mo day ni ana pa jud siya nga dili daw mi diri mangaon kay lagi daw mahal daw kuno kay ni nga restaurant kay nindot daw kuno kaayo. Unya dili lang daw mi diri mangaon sa Kuya J nga restaurant tay, kay gusto niya dito ra daw sa karinderya ba. Kay ang 500 pesos do na mo dito sa karinderya day hasta na daw daghan na. Muna ako silang gipangtagaan og menu day kay akong gipapili sila sa ilang gustong kaunon ba. Unya ang ending day nakapili na unta siya day, pero dili man pud ay available sa Kuya J. Gamay ra kay sa available nga mga sudan or mga pagkaon diri ba. Muna nagmahay na gininoon ko day nganong diri pud mi nanulod please lang. Kay gamay ra kay ang available nila nga luto aning adlaw day ba. Unya kanisa si fatherland day kay dugay kay siya nakapili kung unsa jud nga sudan or pagkaon iyang gusto ba. Kay ang price man sa day pud iyang sigigitan aw magsige man po siya anak nako nga mahal daw kuno kay sa tanan. Unya ako day sige po kog ingon niya nga sige lang good pa kay at least ba nakatry bitaw kag kaon og restaurant ka mahalon. Munang ni anak ko sa iya nga kuwaay mong cake kay tayo pa na kay birthday man nimo karon. Kay sa kadaghang available nga cake sa Goldilocks day kana jud nga cake nga colorful kayo ang ihang gipili kay lagi daw ganahan daw kuno kay siya sa color. Munang wa na ko ni palagday ning bayad na lang jud ko kay iyaha man po ng birthday og ginahan man pud siya. Og samtang day nangaon mi ani day no balik day sa tong topic katong nagminyog ikaduha ang ako ang fatherland. Kato day ang pagkawala sa ako ang Mother Earth day 4 years ago. Kay para dili maguol ang ako ang fatherland is amo siyang gipasagdahan sa iyang kalipay. Kung baga bitaw day, amo siyang gisuportahan kung asa jud siya malipay ba. Kay ang kalipay man gud aning akong fatherland day is manari ra jud ni og manok. Mo na kaming tulong anak niya day is kaming tulo is maghatag jud mi sa iha og kwarta. Kay para na siya budget pang panari kay lagi gawa sulod na lang ni siya sa moa og hayahay na sad pud kay ni siya atong mga panahon na ba. Og nitambok sa ni siya day kay lagi givitamins na mo din di na pud hago ang iyang lawas ba. Kay sugad man gud nga nanagko na mi sa ako ang mga igsuon. Gipaundang na jud namo ni trabaho ang amo ang fatherland ug ang amo ang Mother Earth kay lagi kami na ang magsuporta sa ilaha. Unya sa panahon nga nawala na ang ako ang Mother Earth, mo nang sa iyahan na sad mi nakatutok. Muna kumuana siya sa kuha nga moadto siya og Bukidnon, kay moadto siya sa iyang maigsuon dito na pud siya mulaag. Mo nang ako siyang padalan og kwarta, ako siyang tagaan kay para makaadto siya og Bukidnon. Ug ato sa mga panahon na day is wala jud nay problema ang akong fatherland pag abot sa kwarta kay lagi ang iyang kwarta nagsubagad jud na sa bulsa. Wa jud siya naglisod og kwarta atong mga panahon na day kay kami laging tulo is manghatag man jud mi og kwarta ana niya gud. Mo na ang uban miingon sila nganong gipaminyo na mo og balik ang amo ang fatherland ug kabalo na biya jud mo hawan sa atong ginikana og desisyon sa ilang gusto di jud nato na pwede pugngan please lang. Pero karon day kay nagminyo naman jud ni siya og ikaduha, mao na kami lang gihapon ang nagsuporta ni sa iya ha. Unya ang giminyoan ani nga akong fatherland day is naaman po ni duha ka buk anak. Mao na kailangan jud tabangan gihapon namo siya kay di jud na niya makaya please lang. Og anyway day mao ra day to akong i-share sa inyo no. Og diri na day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching. Manang bye mo.